Okay, mayong buntag ganatong tanan. Mayong buntag, Happy New Year, tanan, mga kaigsuunan, higala, amigo, amiga. Welcome to Golden City Alliance Fellowship. Palihog ko og lingi sa imuhang abay og lantawa kung kumpleto pa bag kumagko. Oh. Kumpleto pa, salamat sa Ginoo. Okay, welcome to our worship service this morning. Salamat sa Ginoo sa iyahang paggiya ug paghatag kanato og bag-ong tuig nga diin kita makasimba kaniya. This is the first Sunday of the year 2025. No, who could have imagined nga maabot ta ani nga tuig year 2025. This morning we will be looking into God's word, and mao man gyud ni ang ato ang desire nga dili lang sa matag bag-ong tuig kundi sa matag adlaw gayud kita magpaduol diha sa pulong sa Ginoo kay kabalumantang nga naa diha ang atoang ang atong paglaom, ang atoang pagkinabuhi, ang atoang basis sa faith and practice sa atoang paglakaw sa matag adlaw. So this morning we will be looking into the book of 2 Kings, ikaduhang hari, kapitulo 6, versikulo 8 hangtod sa 23. Ang titulo sa ato ang pagwali karong kabuntagon mao ang Pagtoo Nga Makakita. Pagtuo nga makakita. Okay, so every year, I think it's 3 years now already, I don't know if you can remember, that I would always ask this question, no, kanang sa ato ang every new year, no, because this is always a time and a good season of reflection and evaluation, no, nga mulantaw ta sa atong kinabuhi, asa nata, no, asa pud ta padulong sa ato ang mga gipangandoy sa kinabuhi, sa ato ang gipangandoy sa pagpangalagad sa Ginoo, asa naman ta karon, og it would also be a good way to measure kung unsa pa ta kalayo sa ato apong padulngan nga ato ang gina-desire according sa kabubuton o purposes sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. So these two questions are very relevant, and I've asked this for the previous 2 or 3 years already. Una, unsa may usa, duha or tulo kabutang nga imuhang gipasalamatan gyud sa Ginoo sa year 2024? Dili ba maayo pud siya, no, nga pangutan-on nato ang ato ang kaugalingon in order for us to reflect, no? Kumusta man ang ako ang year 2024? Nakita ba nako ang kamot sa Ginoo nga naglihok sa akong kinabuhi sa year 2024? So unsa man na nga mga butanga or mga eksperyensya, and have you thanked the Lord sa kana nga mga butang? 2, 3 things that you would like to thank the Lord for the year 2024. And the other question is this: unsa man poy imuhang ginalook forward, imong ginalantaw sa year 2025 nga maunang naghatag kanimo og kadasig, passion to serve the Lord, naa ba na siya or unsa man na nga mga butang? So that's a reflection of the year 2024, and at the same time an evaluation kung asa na ka and where do you or how do you move forward sa year 2025. Now, for many people, kabalo ko nga daghan kaayo og mga ritual nga ginabuhat during the New Year, no? Kay nawala naman ang mga pabuto, naaba di gihapon, di gyud na mawala. Na mo nang puno gihapon ang ospital sa New Year. Pero ang uban kay nag-improvise na katunang turutot, unya katong motor nga grabe gyud ka samok, no? Na katong mag brut anak Ginoo. Basta pangpawala sa unsa ganina? Pawala sa malas, no? Unya dili gyud ka manilhig anang panahon na. Unya kinsa may namalit sa atoa og lingin nga prutas. Lami gihapon, palit gihapon kog lingin nga prutas. Pero dili tong para pawala sa malas, no? Kay nawala naman ang malas tungod sa dugo ni Ginoong Hesus nga giula dito sa cross. Amen ba? No? Salamat sa Ginoo. No,
So daghan ugma ang uban kay mo layat gyud, no, para unsa na, no, ang problema kay ang layat na to, ana rapod, no, ang mga basketballista ra gihapon motubo kay mo'y mga tag-as og layat, no. So we do many things to make sure and to assure nga ang atuang year 2025 we would start at a kanang maayo nga pagsugod or swerte nga pagsugod, no. And for us siguro Christians, we Christianize the term, we make it blessed gyud ang pagsugod pag-start sa year 2025. So regardless of how you view the year 2025, some are optimistic, no, kanang positibo kayo, positive vibes lang sa year 2025 nga maayo gyud ni, okay gyud ni, makabuot gyud nako akong mga ginadamgo karong tuiga, maka-travel gyud ko kung asa ko, kung ako sa ako ang gina-desire, makabuot nako ang ako ang gusto makabuot sa akong pagpanarbaho, sa promotion that I am looking forward to, sa ako ang sa negosyo ug sa uban pa. So some people are optimistic about year 2025. Some kay murag naa sa negatibo nga, no, tinuod ba ka? Makabuot ba ka gyud? Murag lisod man. Dili man siguro kay mao man gihapon ang atong presidente for the next pila ka mga years, no? Na siguro iuna na nga mga panghuna-una. Wa man gihapoy kausaban ang atoang katilingban kay naa man gihapoy mga tao nga naa sa posisyon nga nagakawat sa mga kwarta nga dapat nga naa para sa mga kabus ug sa mga tao nga gakinahanglan niini. So very pessimistic nga perspective. Some of it are caused by siguro sa imuhang background nga imaw gyud ni ang imuhang panlantaw sa kinabuhi, sa character or whatever it is. So some are optimistic, ang uban negatibo kayo. Napoy uban nga what they call as the realist, no? Mga realista. Dili na silang Pastor Joe nga family, ha. Pero mao ilang panlantaw according sa numero, according sa data murag mao gyud ni. Or kinahanglan pa ba nga ingon ani ang akong panlantaw sa kinabuhi? Dili man siguro ni mao ang dapat nako nga panlantaw kay according to reality dapat kiniman ang ako ang ginahandom for the year 2025. Now there are some people who are like that. Napoy uban nga wala kanang awit bitaw nga kesera-sera, no? Whatever will be, whatever will be, no? Basta magsigir ako og cellphone, basta naalang ko'y data, okay nako, no, na mga ingon ana. So whatever it is, no, some of us are like that. Ang uban naapoy lain nga perspective, but what I want to help us understand as believers of the Lord Jesus Christ, that there is another way by which we can perceive and kanang see nga malantaw nato ang ato ang year 2025. That is in the eyes of faith. Diha sa pagtuo ug pagsalig kay kini nga perspektibo kay gigahin lamang gayud kini sa mga magtutuo ni Ginoong Hesus nga sama kanimo ug sama kanako. Without the Lord Jesus Christ in our life, dili ta makakita ani nga perspektibo sa kinabuhi, whether it's in the year 2025 or 2026 or sa umaabot pa nga mga katuigan. So, this morning, ato aning lantawon, let us reason together sa 2 Kings, ikaduhang hari, chapter 6, because we, and I want to tell you, gusto na ko ni isulti kaninyo nga sa year 2025, although maumani ang ato ang two questions, nga usa ka perspective is a faith-based perspective in seeing the year 2025 that will help us nga maka-assure kanato nga naagyud ta kanunay sa kabubuton sa Ginoo. Kay og naa ta kanunay sa kabubuton sa Ginoo, we will experience a 2025 that is really joyful, peaceful, successful, ug usa ka year 2025 nga makahimaya kita sa Ginoo. So, kay ang pagtuo makakita man sa misteryosong lihok sa Dios. Kung walay pagtuo, dili nato makita ang mga misteryosong lihok sa Dios sa ato ang kinabuhi. Kaning mystery has always been preached even in the Old Testament. Ang mga misteryosong paglihok sa Dios, mao nang naihim before nga ang title is God Works in Mysterious Ways. Naapoy awit pero gipulihan nila ang God sa love.
No, love moves in mysterious ways. Pero mao man gyud ni ang paglihok sa Ginoo. Usa siya ka misteryoso. Sa Griego is the word mysterion. But then, because of the Lord Jesus Christ, the New Testament tells us nga kining misteryoso sa Old Testament has now been revealed because of the Lord Jesus Christ. Makita na, makaplagan na, pero ang makakaplag kay kadto lamang adunay kaluwasan nga ang gingharian sa Dios naa na kaniya. And this is through faith in the Lord Jesus Christ nga makita nato ang misteryosong paglihok sa Dios nga naabli na. Kay kung wala kitay mata sa pagtuo, tanan nga ato ang makita kay sama lamang pud sa makita sa mga katawhan nga walay pagtuo sa Dios. It could be success, and we would define success in such and such a manner. It could sometimes be malas ang year 2025, and we would define it in such and such a manner. But then there is a perspective nga kung makita nato ang kamot sa Ginoo, whether ang atong experience sa year 2025 is emotionally malipayon, makaingon gihapon ta nga, thank you Lord. Or kung ang atong experience sa year 2025 emotionally it might not be favorable, pero tungod kay naa ang pagtuo, naa ang mata sa pagtuo, mao nang giingon ni Pablo nga in everything give thanks. Makapasalamat kita sa Ginoo kay makita man nato ang resulta niini that is perfect according to the purposes of God. So let's look at this story. And I love this story. Dili lang man ang mga stories sa Bible para lang sa Kid Central. No? Para pud ni kanato, mao nang ready na ba mo no nga maminaw sa story nga ato ang pagahisgutan karon. Okay. So sa ikaduhang hari, bersikulo 6, kapitulo 8 onwards, we have this story about Elisha. Matud pa sa very first verse, karon nakigira ang hari sa Aram batok sa Israel. Now, asa man ni ang Aram? So Aram is karon sa modern times is Syria. That is north of Israel during this time. Modern day Syria. This is Aram. This is a very significant nga place labi na sa Old Testament because gikan diri ang lingua franca sa una, which is the language of Aramaic. Remember, Jesus spoke in Aramaic, no? So gikan ni sa Aram. Mao nang importante ni siya nga lugar politically, and it is also significant sa story sa Israel, especially during this time sa libro sa 2 Kings. Matud pa, nakigira kuno ang hari sa Aram batok sa Israel. Now this is the northern kingdom. Divided naman ang kingdom, specifically ang Samaria nga area. Walay labot ang Judah ani. Dito lang ni sa northern kingdom. Unya, if you look at chapter 5 sa ikaduhang hari, makita nato nga ang hari sa Aram actually have experienced the miracle of God already. Pinaagi sa kaayuhan ni Naaman. You remember the general Naaman? Nga puno kaayo siya og leprosy sa iyang lawas. Apan tungod kang Elisha, giingnan siya sa hari nga lakaw adtua kining propeta nga gisulti sa imuhang Israelita nga na-capture nga young woman, young girl, kay matud pa niining bayhana aduna daw siya'y gahom gikan sa Dios nga makaayo sa imong leprosy. So he was able to see the miracle of the healing of leprosy gikan kang Naaman, which tells us nga kining hari sa Aram has already seen that God is faithful, matinumanon sa iyang mga katawhan, and at the same time, God is powerful enough to not just protect Israel, but also to give healing to those whom He loves and whom He sees nga kanang pwede niya ayuhon, nga iyang maayo. No? And He has that power to heal in accordance sa iyang kabubuton. Now, these two things, God is faithful and God is powerful, should have, dapat nga ang hari sa Aram, dapat nakasabot na.
Kay ang combination of faithfulness and power sa Ginoo, that He is Almighty God, should be a repellent na sa mga enemies. Nga kung naa kay Dios nga faithful sa imong katawhan, and then naa kay Dios nga powerful usab nga makaprotect sa iyang katawhan, kung ako ang hari sa kontra, di na ko mo atake. Kay sure gyud pildi gyud ko pirmi. Kay naay Dios nga faithful sa Israel ug naay Dios nga powerful kaayo nga kaya niya pugnan, proteksyonan ang Israel. You know, if you look at this in our times, this is telling us that Satan is battling us or warring us in a losing battle, no? Is against us ug naa kanato or nagigbatok kanato pero pildi na siya daan. Because we have a God who loves the church, who is faithful sa church, yet at the same time, He is powerful to protect His church. And the Bible says that even the gates of hell dili makapugong sa iyang simbahan. And this should give us an assurance, kana palang daan sa year 2025. Nga kung tinuod yung ka nga miyembro, genuine yun nga ang Diyos si Ginoong Jesus sa imong kinabuhi ug nakadawat ka sa iyahang kaluwasan, then God is faithful to you, to us. And at the same time, He is powerful enough nga ma-fulfill niya ang iyahang purposes through your life. Pero usahay lagi, mawala ning mata sa pagtuo, maunang naagihapon tay kabalaka ug kahadlok sa atong kinabuhi. But then, tungod pod nga bisan og nakakita na si ang hari sa Aram sa pagkamatarong sa Dios ug sa pagka-powerful sa Dios, wala gihapon siya na tagam lugar or wala siya nagkat-on sa iyahang mga nangakita. Even though God is faithful to Israel and powerful enough to protect the Israel, makita nato nga nakigira gihapon siya sa batok sa Israel. Makita nato that in this story nga ang faithfulness ni God was seen bisan sa Israel. Now I tell you, ang kingdom sa Israel, the northern kingdom, wala gyud na sila'y hari nga matarong. In Judah, naay few kings, the southern kingdom, naay few nga mga hari who walk in the ways of their forefathers like si David. Makita na nimo. But in the northern kingdom, if you read through the kings, the chronicles nga mga books, wala gyoy hari nga matarong ug matinumanon sa Ginoo in the northern kingdom. But even in that, naagihapon ang grasya ug proteksyon sa Ginoo kanila. Pero kabalog gyud ta nga dili gyud magdugay, because we know that God is slow to anger, bisag slow to anger ang Ginoo, maabot sa punto nga ang iyahang kapungot, iyahag yung ipakita sa mga tao nga dili matinud-anon ug adunay kasing-kasing nga wala gatuo unbelief. Wala gatuo kaniya. So we see here that Aram was warring against Israel during this time. Pero as part of his strategy sa hari sa Aram, niingon siya, probably while he was looking at the map, ingon siya nga, gusto ko nga magkampo ta dinhing dapita. Kay kabalo ko nga diri dapita gasigi og labay-labay ang mga armies of Israel, and we could probably attack them and ambush them in these areas. So very strategic ang approach sa hari sa Aram aron mudaog sila aning pakigira nila batok sa Israel. So he was setting up kanang armies and ambush spots all over the place para mapildi niya ang Israel. Pero, having the gift of foresight nga makakita, nga gihatag sa Ginoo kang Elisha, si Elisha, the prophet Elisha, iyang iwarningan ang hari sa Israel. Sa pagbantay ka diha, kay naa diha dapita ang mga tao o mga army sa king sa Aram. So, kung muadto manggaling diha ang mga armies sa Israel, the Lord would protect them, or they would be more careful to go in that area. Kay naa may ingon-ani nga panlantaw, si Elisha nga gihatag sa Dios. Now, if you have a person who sees the things nga imuhang ginaplano, kung kontra nimo ingon-ani, then maluoy na lang kadaan sa imong kaugalingon, because you are fighting a losing war
if you have an enemy nga makakita sa imong hidden strategies. So as a result, sa daghang mga panghitabo, siguro ma-frustrate ang hari sa Aram nga ang iyang mga plano dili man gakatuman. Ngano man ni kay mura maggipangtag-an na daan sa hari sa Israel kung unsa ang iyahang mga plano. Israel was one step ahead of the king of Aram because of the wisdom nga gihatag sa Ginoo and the vision that God has given to Elisha. So, one of his servants or nagduda siya nga basin dinhi sa ako ang kuan na espiya. Which is why he said in the next verse, tungod niini na suko pag-ayo ang hari sa Aram. Ingnan niya iyang mga katawhan. Kinsa kaninyo ang midapig sa hari sa Israel? Na may espiya dinhing dapita. Nganong makahibaluman sila sa ako ang mga plano? Miingon ang usa kini sa iyang mga high officials, a general maybe. We don't know. Probably this is Naaman. Wata kabalo, no? Miingon ang usa sa iyang mga opisyal, wala gayoy bisan usa kanamo mahal nga hari. Apan si Elisha, nga propeta sa Israel, mao ang tigsugiron sa hari sa Israel, sa tanan nimong ginasulti, bisan ang ginasulti nimo diha or ginasulti nimo diha sa imong kwarto. The things that you are whispering on your bedroom, madunggan ni Elisha. Makaplagan ni Elisha. Unsaon nimo pagpildi ang usa ka gingharian nga adunay ingon ani nga tao? Murag di gyud siguro. Now, if you look at this, the Bible tells us nga we are actually in a battle, spiritual battle. No? But then, dili siya battle among flesh. So dapat ato aning hinumduman nga although we are at war, ang ato ang pagbattle kay dili flesh and blood. So dili nimo kontra ang imuhang silingan nga katong marites kayo, no? Dili nimo kontra kadtong imuha sigurong kapamilya nga murag giingnan naka nga dili ka parte sa pamilya tungod kay ga ingon ani naka ga usog kag relihiyon. No. The Bible tells us that our struggle is not against flesh and blood, but it is against the rulers, against authorities, against the powers of this dark world. Ephesians 6:12, against the spiritual forces of evil in the heavenly realm. Kung wala tay mata sa pagtuo mga igsoon, dili biya ni nato makita. Unsa may atong makita kanunay? Atong makita kanunay kay bayronon sa kuryente, no? Bayronon sa tubig, no? Tanan nga mga bills, no? Naapay Netflix gadugang-dugang sa bayronon nya. Kinahanglan ra bagyod nga naay Netflix, no? O naapaning uban daghang mga bills. Makita nato kanunay ug unsa poy nagakakita sa tibuok kalibutan, dili ba? Makita nato ang mga numero. O nga, uy, murag lugi man ko karong bulana. Paunsa man ko makabawi sa sunod bulan. We always see the natural things sa kalibutan, the physical things in this world, and most often, ayo ko ing nagbakakon, tinuod yun ni siya, ang atong mga gikabalakan kay kining mga butanga. Kung wala kitay mata sa pagtuo, then we will not realize nga ang tinuod nato nga gubat, nga giatubang karon, are not against flesh and blood, but it's actually the principalities, the things that are ruling this world, mga evil forces, spiritual forces that are against us. And in the year 2025, daghag plano si Satanas. Daghag traps si Satanas nga giset for you, for your family, for your children, for us sa church. Without the eyes of faith, dili nato na makita mga igsoon. And we would matingala na lang ka. Why is my family falling apart? Nganong nagkalayo naman ko sa Ginoo? Di ba naaman tayo ingon anak? Dahi ra gyud tong sa una. Grabe gyud kainit ang akong pagpangalagad sa Ginoo. Unsa di ay nahitabo?
Basin kita, we have fallen sa trap of the enemies to a point that we have not seen the hand of God in your life. Because it takes faith to see that, mga igsuon. Nga makita nato ang mga misteryoso nga paglihok sa Dios tungod kay naatay pagtuo ug pagsalig diha sa Ginoo. I said this 2 Sundays ago. Nga faith is a shield that protects us from the fiery darts of the enemies. Gasigig atake ang enemies. There are traps that are set by the enemies nga kita mahulog yun kung dili nato na makita diha sa mga mata sa pagtuo. Ang faith pod activates our eyes of discernment. Kanang makita bitaw nato kung asa gyud ni padulong ug magsigi kog ingon ani diri gyud mi mapadulong. Kung ang akong mga anak gasigi gyud atubang lamang sa ilahang cellphone. Na ako'y nakasturya kaganina and he was so concerned of his children. Kay maabtan nagtag alas 12 sa gabi sigig tan-aw sa ilahang cellphone ug tablet. Nga pukawon na gani sayo sa buntag para musimba, di nakamata. And these are traps that are set by the enemy. Nga kung dili nato ni makita in the eyes of faith, with eyes of discernment, this would destroy our family, brothers and sisters. Ato aning bantayan mga igsuon, kay ang trap sa enemies are very eye-catching. It looks so luxurious. Maanindot gyud kaayo. Remember what Jesus said in Matthew 7:13. No? The gate is wide and the way is broad. Dako ang dalan, dako ang gangahaan that leads to destruction. And many enters into that gate and many traverse in that gate. Kay luag man, hayahay, lingaw, daghan. Without the eyes of faith, we will never see the narrow gate. Dili ta makasulod, ug dili kita makalakaw sa piot nga dalan, kung wala ang atoang mata diha sa pagtuo. And the eye of faith activates the eye of discernment, nga makita nato ug makabantay kita nga asa naman ko padulong. Nganong ingon ani naman ang ako ang ginabuhat. Nganong wala naman ko'y time sa pagbasa sa pulong sa Ginoo ug pagampo sa Ginoo matag sayo sa buntag. Kasagaran ra ba kay taman ra na siya Pebrero, ang uban Marso. Nang New Year resolution, magbasa na gyud ko. Or mag-exercise na gyud ko. Mag-jogging na ko. Moadto na ko gym. January to March, mao kuno na ang daghaghalin ang gym. Diha rataman. It takes faith to see, to evaluate ourselves kung asa ta padulong this year 2025. Again, mga igsuon, remember this, ang pagtuo makakita sa misteryosong lihok sa Dios. Atong makaplagan nga ang atoang kinabuhi, padulong gayud diha sa Dios in the year 2025 kung naa kanunay ang atoang mata nga nakatutok panlantaw straight in the Lord Jesus Christ. Are you walking in faith, mga kaigsuunan, today? You know, unsay ebidensya nga galakaw ka sa pagtuo? Ang imuhang committed obedience. That's the word. Committed obedience to the Lord. Nga bisan o grabe ang temptasyon sa kalibutan mo, ingong yung kag committed ko Lord nga mo obey. Committed ko Lord nga dili mo compromise sa ako ang faith because I have the faith and I can see nga kung mo compromise ko, diri gyud ko padulong. Malaglag yug ko. Mahulog yug ko sa lalom nga trap nga giset sa yawa para kanako o para sa amo ang pamilya. Committed obedience, my brothers. And how can you obey if you do not know the Word of God? How can you obey God kung wala ka nakabasa, nakapaminaw, pinaagi sa mga pagwali, pinaagi sa wider groups? How can you obey and how can you kanang ipakita ang imuhang pagtuo kung wala ang obedience nato diya sa Dios? Again, ang pagtuo makakita sa misteryosong lihok sa Dios.
So after learning nga adunay propeta nga ginganlag si Eliseo nga maoy tig kaplag sa mga plano sa hari sa Aram. So kining hari sa Aram pungot kayo og suko kayo kang Elisha, and he was set on destroying Elisha. The next verse tells us, nagpadala siya, versikulo 14, nagpadala siya didto kay ihamang nadunggan nga naa si Elisha sa usa ka lugar nga gitawag og Dotham. So nagpadala siya didto og mga daghang mga sundalo nga nagasakay sa mga kabayo ug mga karwahe. Nangadto sila sa Dotan sa panahon sa kagabhion ug gilibutan nila kini. The king sent great army of chariots and horses dito. He surrounded the city. This is how great the army is. Daghan kayong mga sundalo nga iyahang mapalibutan ang tibuok syudad sa Dotan. The whole circumference of the place. Matud pa sa pulong sa Ginoo. Early morning, nigawas ang servant ni Elisha. Ug nakita niya pagkadaghanang army, chariots and horses of the king of Aram, ug siya nabalaka ug nahadlok ug iyahang gipangutana si Elisha, si Eliseo, unsa may atong buhaton? Ang tubag ni Eliseo sa bersikulo 16, 17, ayaw kahadlok. I think the song fits this kining pagsulti ni Eliseo. Be still, I will be still. Sa panahon sa bagyo, sa panahon sa lunop, I will be still. Ang ato ang being still in the presence of God tells us of, again, this faith nga dili ta mabalaka, dili mahadlok, bisan pa sa kabugat sa atong sitwasyon, sa kangit-ngit sa atong giagian. Ayaw kahadlok, ingon si Eliseo, mas daghan ang atong mga kauban kaysa kanila. Now, I tell you again, this is a great army that it was able to encircle, iyang napalibutan ang city sa Dotan. But again, the faith ni Elisha, the eyes of faith that Elisha had, naghihatag sa Ginoo kaniya, could see that there is a bigger circumference. Naay mas dako nga circle. And this circle is ang syudad sa Dotan kay gipalibutan og mga hills and mountains. And he was able to see the bigger army, the more powerful army of the Lord that was there. Ug matud pa sa pulong sa Ginoo, so nagampo siya, giingnan niya nga, Lord, ablihi ang mga mata. Niining ako ang servant, aron siya makakita sa ako ang nakita. Ug dito makita nato that in the mountains there were also great armies burning with fire. No? Gakalayo. Signifying the power of God upon that army with chariots and all of these things nga naa didto. And again, kung walay pagtuo, dili ni nato makita mga igsuon. Ang servant ni Elisha, who's been serving Elisha probably for years now, wa gani nakakita ni ini. And this tells us of this kaning warning pod kanato. Probably some of us have been serving the Lord for many years. Nagsimba na ta sa Ginoo for many years na. Matud pa sa uban nato, gadako ta sa Sunday school, no? Sayo kayo ta nagserbisyo sa Ginoo. Probably some of us kay before the 12 years or sa inyong teenage years, you are already serving the Lord sa praise and worship. Or unsa ba? I could remember when I was first year high school, I was gitahasan nako sa among pastor nga moadto sa kining lugar nga naay kaning didto sa amo dapita nga daghag mga bata unya gatudlo ko og VBS ako ang auntie didto nga lugar before my teenage years. Probably some of us are doing like that. Nagserbisyo na sa Ginoo for the longest of time. But again, mga igsoon, that is not an assurance
nga galakaw ka diha sa pagtuo this year. Because it might be nga, mao naman ni akong gidak-an. Mao naman ni naanad naman ko ani. I have not known any other life than in the ministry. Now that's more dangerous, mga kaigsuunan. Because we think we are okay, pero wala di ay nato nakita ang mga kamot sa Dios, ang paglihok sa Dios. Dirita nagserbisyo apan ang Ginoo galihok di ay dinhing dapita, and we think nga we're okay. We need our eyes to be opened, and I think this is a great prayer for us the year 2025. As a church, we pray this, Lord, open our eyes. Ablihi ang mga mata, Lord, sa GCAF in the year 2025, that we can see your hand, that we can see in faith kung asa gyud ka padulong, because we want to go there. We want to move where the Holy Spirit is moving. And I think this is what most leadership o self-help books are out there are missing out. Kaya nga naman, kinimanggong mga self-help books are often focusing on us. No? How can we help each other? How can I become a better person? How can I become makatabang sa akong kaugalingon? It has murag limited kayo ang perspective only to ourselves. It does not see the bigger narrative of God, the bigger salvation story of God. Di niya makita. Because if we see the bigger story of God, that God is accomplishing ang iyahang story, and we are merely participants of the bigger story of God, then that's the eyes of faith. Nga dili nakafocus nga kita ang main character, ang bida sa storya, dili kita. Ang Ginoo mao'y bida sa iyang storya. And all of the things that we must do as individuals and as a church should be for this bida, that is the Lord accomplishing His salvation story. Kung kana ato ang makita, mga igsuon, I'm sure that by faith, ato ang little story, ang gamay nato nga mga stories, will surely be overwhelmed by the grander story of this gracious, loving, and saving God who provides, who is faithful to His church. And if we have that perspective in the year 2025, I would say, nga less or to none, pero dili man gyud mapugnan because we are still living in the flesh, we would have less stress in the year 2025. Ang kabalaka o kahadlok ato ang mapugnan because we know that God has a bigger story o i-accomplish sa Dios ang iyahang story. Again, mga igsuon, ang pagtuo mao'y makakita niini. Our faith sees the mysterious ways of God. And we need to pray for each other. Nga makita nato kini. That God will open the eyes of our faith and see beyond ourselves. See beyond our little stories. And it sometimes feel nga, it is the world, no? Kining ato ang mga kabalaka o mga kahadlok, atong mga storya. Sin has the tendency to tell us nga ikaw ang bida. Ang imuhang problema mo ay pinakadako nga problema sa tibuok kalibutan. And we often forget that God is faithful and He has this story na iyang i-accomplish. Mga igsoon, ang pagtuo makakita sa misteryosong lihok sa Dios. So after Elisha prayed that God would open the eyes sa iyang servant, interestingly, his prayer was not a plea. Pagkahuman ato, nakita ang dagan kayong army. Interesting kayo. Kay dili ang prayer ni Elisha nga, Lord, panauga na kini nga army. Unya, kauna ang army sa King of Aram. Pildiha, hutda, patya sila, Lord. Unsa may gipangayo ni Elisha? It seems like those armies, kay murag for show lang, display lang. So may gipangayo sa King ni Elisha, Lord,
butahi sila. Nga di sila makakita. Now, we really don't know kung if it's complete blindness or just a confusion, a blind confusion nga niabot sa mga armies of the king of Aram. Pero tungod ni adtong pagkabuta nila sa kamatuoran, gidala sila ni Elisha didto sa Samaria, where the king of Israel was there. Very interesting ang prayer ni Elisha. Unya unsay nahitabo pagkakita sa hari sa Israel, lipay kayo siya nga karon barbecuehon ta mo, panitan gyud ta mo. Ingon sa hari sa Israel nga unsa naman ni Elisha? He was so excited. Ato na ning patyon hotdon tanan. Ingon si Elisha, imuha ba di ang patyon ang mga tao nga imuha nang napriso? Who is under your captivity? Imo ding pamatyon? Pakauna. Busga. Mabusdik ang tiyan nga di na kadagan inig-away bitaw, nana siguro no. Pakauna. Pagpista pakana silang tanan ug nangaon silang tanan. Unya naabli lang mata, unya nanguli rapod sila. Ug di wala na gyud sila mobalik. We don't know what happened next. Ni-report ba sila or nanguli silang tagsa-tagsa sa ilang panimalay? But the Bible says they never came back. Wala na gyud sila nibalik. What does this tell us? Naay blessing ang Ginoo, mga igsoon. God is a generous God. He blesses His people. Bisan ang mga dili niya katawhan makadawat og panalangin sa Dios. That is His mercy to everyone. Our lives is a blessing from the Lord. And many of us are asking of blessings from the Lord this year 2025. Dili ba? Daghan ta og mga gipangayo sa Ginoo year 2025. We pray for good health. No? We pray for promotion. Isa nagampog promotion this year. Ulaw-ulaw pa mo. Kisa nagampo nga ang atong negosyo, Lord, panalangin na nga negosyo para ni sa imuha. Na ako'y nasturyahan while I was nanguli mi sa Sambuanga, siya nga, mao gyud biya akong pangayo sa Ginoo. In fact, na-realize niya, grabe akong pagsimba sa una. Mangayo kog trabaho sa Ginoo. Ug karon nga nakatrabaho nako, wala naman ko gasimba. Ano man eh? Na-realize rapod niya. We ask for many things. We ask for blessings. But sometimes, wala nato gipangayo kung unsay intensyon sa Ginoo niining atong blessings. Kani bitaw? Seeing God's blessings versus seeing God's intention nganong naa ka ana nga blessing. Kay mo undang man tanuoy nadawat na gyud nako. Lord, nano po ko'y laing pangayo? Dili mahuman ng atong mga pangayo. Dili ba? But we don't see the intention of God niining blessing. For Elisha, he sees the blessing of protection. Pero ang nakita po niya, ang intention sa blessing of protection. Maunang ang iyang prayer was not, Lord, lamuna, sunuga, patya, paniti. Wala. His prayer was, Lord, pabutaha sila, dadon na to sa Samaria, unya busgon na ko dito, Lord. And sometimes we forget the intention. We often ask for blessings. We pray for blessing. We pray for good health. We pray for all of these things. Nga naman, what's the intention? Kabalo ba ta? Nakita ba nato ang intention sa Ginoo nga hantod karon buhi gyapon ko? Nakita ba nato ang intention sa Ginoo nganong giayo kaniya sa imuhang balatian? Oftentimes we miss this part of the story. The king of Israel, he was probably King Baasa. He saw the blessing, protection, and deliverance. Pero unsa iyang response? Patyon na ni. Naa naman. Hotdon na ni nato. There are times na i-provide sa Ginoo ang atoang blessing. Yet we miss the intention of God. And we act in ways that is not according sa purposes ni God. Now the eyes of faith again tells us nga makakita ani.
And it's only through the eyes of faith that we will see the intentions of God sa ato ang mga blessings. And I tell you, the intentions of God is always for His glory and honor. Para gyud na kaniya. So kung kita nanarbaho, so kung kita nagnegosyo, so kung kita unsa may atong ginabuhat, unya, makita nato nga wala na nahimaya ang Dios sa ato ang kinabuhi, then I tell you, you have not seen the intentions of God sa panalangin nga gihatag niya kanato. And I pray that we will see that, brothers and sisters, because it's only through faith that we will see the mysterious ways of God. Misteryosong lihok sa Ginoo. Di man kabantay ang mga taong walay pagtuo niini. Dili ni nila makita. And it's only to those whom God has given the faith nga maoy makakita ani mga igsoon. You know, I love the song Doxology. I'll end it with this. Kanang Doxology bitaw, before we used to sing that. Other Alliance churches used to sing that. Kini nga kanta. No? Pwede na to awiton. Doxology, praise God. Here, no? Salamat. Ready? Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above, ye heavenly hosts. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Bisag apiki akong tingog, no? Pero kini nga awit kay usa ni siya sa mga awit nga kami gadako. Oftentimes, if you go to different Alliance churches, we always sing this right after the offering. But for us, when we were growing up, we usually sing this many times. Akong mama magsulti sa amoa. Even before eating sa amoang pamahaw, paniudto, panihapon, instead of praying, my mother would tell me, let's sing the Doxology. And as a family, we would sing this song. Kaya nga naman, this is so beautiful. Kaya nga naman, makita manggod nato ang source of blessings. This is a song that is seen through the eyes of faith. Na yes, God is the God who blesses. Generous kayo ang atong Ginoo mga igsuon. He blesses us. But this song reminds us that we do not merely see the blessing of God, but we would also see the intention of the blessing of God, and that intention is for the praise of His glory. Praise God, from whom all blessings flow. And I pray that we would see this as a church, which is why I love these short choruses. Mao man siya ang Doxology. Short choruses that worships the triune God, Father, Son, and Holy Spirit. That's Doxology. There are more, but mo gyud ni ang the very common nga Doxology that we sing. And it's beautiful because as a church who looks at family, gwapo ni siya nga itudlo sa atong mga bata. That is one of my New Year's resolution this year, to sing the Doxology at home, so that I will be able to teach my children that the blessings that we receive kay para sa praise of His glory for God. And daghan actually og gitudlo ang ako ang mama sa amoa. There's another one. Binisaya ni siya. Some people doesn't wala gyud kayo kabaluan. I don't know if you know this. I call this awit sa pasalamat. We also sing this as an alternative to the Doxology. Sulayan ako, bisag apiki akong tingog. And it goes like this. Diyos, salamat sa malipayon nga adlaw, sa panimalay, pagkaon ug pagbantay. Amen. Very beautiful. Very short, but it's so beautiful. It's so rich that tells us to always thank the Lord nga ang atoang mga pagkaon, ang pagbantay sa Ginoo, ang tanan niya nga mga blessings should always result to our thanksgiving to the Lord, to worship, to praise. And it's only through the eyes of faith that we can see that. I pray nga this year will be a year where we walk
by faith and not by sight, and see the mysterious ways of the Lord, whether dili man siya maanindot sa emotions, ang karong tuiga, or daghan mag mga kadaugan, but all of that, when seen in faith, will be seen as a purpose sa Ginoo nga ma-proclaim, ato ang ma-live out, ato ang makita, and it will result to our maturity for God's glory and honor. And let's teach this to our kids. Let's teach our children all of these things. Ampo ta. Lord, salamat o Diyos. Amo kang ginaawitan, ginadayig karong panahon na, tungod sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Lord, help us this year 2025 to walk by faith and not by sight, to approach the year 2025 nga makakita mi Ginoo sa imuhang kamot, the mysterious ways of God, that we will be able to worship you for the praise of your glory. That's what we desire as a church. Thank you, Lord. We worship you in Jesus' name. Amen.